What's up mga pakis? Welcome back sa akong channel o katong sa mga bag-ora sa akong channel. Subscribe mo para mamembro na mo sa Pakis Gang. Alright, let's go! So for today's video mga pakis, ang lahi ni siya sa uban nga mga video nga ahong mga gipang upload, medyo kuali siya kay kita man niyo sa thumbnail ug sa ang gibutang ang pinakaunang sweldo na ho sa YouTube. Alright? Ang kauna. So mga pakis, daragahong sa YouTube, nakita mo, 30 minutos, bagti kayo. So nag-alto ni na ho nakuha sa USSC sa Western Union kay wa may abli nga money remittance ang Western Union raman, pero depende rin na sa lugar nyo og mag-abli ba na sila or dili, depende og naka-lockdown ba mo or naka-quarantine ra mo, enhanced quarantine. So mga pakis, kaning ahong nadawat nga kinahanglang sweldo gamay ra ni para sa uban, pero para na dako na jud kadto nga kwarta, labi na og wa jud ka maana dug ngani tag 500. Mahirap lang kasi kami mga pakis. Nakatira kami sa ilalim ng tulay. Joke ra mga pakis, pero para na mga pakis, dako na jud ng kwarta ha. Kay kisabay magdahom lagi nga maabutaan ni nga kuan nga mudawat na jud taog kwarta gikan from YouTube. Salamat po kayo. So before na ho ipuhon ni si Jaog, pila ni si Ja mga pakis. First of all, salamat kang God nga naghatag aning opportunity na ho diri nga makahatag og mga video makalingaw diha ninyo nya sa akong family nga suporta jud kadto, especially sa akong brother nga may tig-edit sa akong kuan. Ito magbahinan to na ho ani. Ako ni tanan bro. No. Libitaw guys, magbahin mi sang brother ani no kay nga channel amo ning duha. Yes, amo po ni pamilya para ni namon itanan. Gusto sa akong magpasalamat ninyo. Kamo dihang mga subscriber na ho, dili ni mahitabo og wa gyud mo. Di ko ninyo matabangan og wa mo ning subscribe na ho. Wa ninyo gitang kili kagamong mga videos nga bisag mga trash ra, mga sagbot ra sini nga mga videos. At least nalingaw mo ako man nag-comments pod. Dagan-dagan salamat jud. So mga pakis, og ganahan mo nga ma-success pa niya tong channel, i-subscribe na ninyo. Wa pa ka-subscribe kay nakita na ako sa ijang analytics nga mas daghan pang viewers nga wa maka-subscribe. So let's keep up mga pakis. Let's show the YouTube world how Bisaya rocks. So subscribe na mga pakis, nga i-ring na po ninyo ng bell para update ka sa tanan akong mga videos. Okay? Let's go! So mga pakis, before we go on, ahong mong i-walk through sa katong nay pag-process ani nga kuan gikan sa 0 subscriber hangtod sa abot na jud ko ani. Giyon sana pagbuhat nga why magic sama nang gipang sulti sa mga kuan nga how fast subscriber, ang views, hack sa mga views. Ang tinuod na mga pakis wa jud ang imo jud na charisma gajud nga maka-attract jud kag kuan ba viewers ba nya communicate kanila para na mga pakis why magic no upload lang jud mo nag-upload ug sa inyong mga ganahan okay ra kayo na. At least kanira ang ma-advise ninyo mga pakis, don't make video for people, make video for yourself. Madyo na nakatunan na ako kayo, magukod good mo sa views, magukod mo sa subscriber, kapuyon ra mo. Kaya ang YouTube good, daghan na nagsulti ani, pero ang isulti in Bisaya, ang YouTube dili ni siya lumba og dagan, dili pinaspasay dagan, mura ni siya maraton sa mula hotel gyud ni siya mga pakis. So og ganahan mo mag-upload og YouTube videos, upload lang mo, sige lang mo, consistency is the key. So mga pakis, karon ahong mong murag kuan pa ni og sa kuan pa ni sa what kanang sa science pa ni dissect giyon sa ni nato pagkuan views versus subscription. Naadyo kay makita nga kwarta na kani mga pakis, kaning kita na ho karon actually gikan ni sa views, mo ni ang revenue na ho sa views. So mga pakis, unsa may kalahian sa kita sa views o kita sa subs? Mao ni ang mga topic nga wa gipang sulti sa mga YouTuber nga kanang mga sikat na mga YouTuber. Actually ako nangutana jud ko sa una unsaon ni
ang kaniyang nakuanan karon actually sa kuan experience ra gyud ni nako. So ug gusto ka makaibaw tan-awan ni kay mo ni usas mga pinaka-importanteng part aning video ha para ninyo mga pakis. Okay, magsugod ta sa views. Okay, ang views mga pakis maayo gyud na sa video. Diha nimo mabutang ang ads. Unsa may tips and tricks mga pakis aron mas kuan ka sa kuan sa ads. Ayaw pag-upload og mga videos nga below 10 minutes. Kay nga naman, kay makabuot man ka asa nimo dapit ipamutang ang imong mga ads. For example, agawang gibuhat sa akong kuan sa akong mga videos, nagbutang ko og ads duha ka buok before pa magsugod ang video. At least na kay duha nga ads sa imong video daan bisan pag dili nila tiwason ang imong video. Ang imong unang ibutang ang katong non-skippable ads. Magyo na before sila mo tanaw sa imong video, obligado sila mo tanaw sa ads. Di ba? Ang kinaunahang ads nga imong ibutang ang katong non-skippable ads which is nagkuhan sila murag 5 seconds gina siya. Unda follow up kada yon og lain nga ads. Pwede na nimo siya sa ikuan sa setting sa YouTube nga duha imong makuha nag non-skippable og ang skippable ads. Ang skippable ads imo na isumpay sa pinakauna pon nga non-skippable ads. Mo ihapon na siya 5 seconds before siya ma-skip. At least na nakay duha ka ads sa imong video. So, karon og daghan kag views, daghang ads ang mo play sa imong video, daghan pug kag makuan nga kwarta, which is nabutang na siya sa revenue. Mao gyud na siya na nakakuha nito. Wa may giingon nga kita sa YouTube revenue mo gud ibutang na nila kay English man. Set the joke aside. So mga pakis, ari na punta sa subs. Ang advantages sa sub which is kanang naa na kay subs. For example lang, naa kay 10,000 subscribers. So, og mag-upload kag videos, di na ka magsalig og views sa non-subscriber nimo. At least na expected daan nga 10,000 views gikan sa imong 10,000 subscribers. So it makes sense nga daghan kag views nga expect nimo sa imong video kay daghan man ka subscriber. Unsa may kalahian nila sa kita sa views ug kita sa sub. So guys, sa tinudanay lang guys, aw naman ning isulti ninyo kana mga professional nga mga vlogger sama nila Kong, nila V, di na sila ingon nga nagsalig sila sa views or sa revenue dun sa YouTube. Unsa magikuan nila ang sponsor. Nganong magka-sponsor man ka? Dili na tungod sa views, tungod na sa imong subscribers. Kung daghan kag subscribers, daghan makakita ni mga brands. So unsa may buhaton sa brands? Sponsoran nila imong video, depende na sa inyong sabot og pilay ihatag diha nimo. So, mas dako ang sponsor kaysa sa revenue kay ang sponsored fix na maguna within one video. Ang views magdepende pa na sa imong content. So mga pakis, ito'y advantages sa subscription kay daghan naman kag expect nga views good niya human napoy mga sponsor. Then unsaon man nimo pagkuha og sponsor? Ano ay pangutana diha kay sa YouTube million na ang YouTube channel. Million na sad ang mga videos. So unsaon man nimo pag stand out sa mga brands, sponsoran kanila. Ang tips ana mga pakis, ang imong buhaton mag-email kanila. Kay kanang mga brand naa na sila yung mga email address. So unsa may atong kanon mag-send ka nilang email. For example lang niya, mag-send ka nilang email niya. Hi, I'm Ivan Pakis. Would you like to sponsor my video? I have a 10 million subscribers. Inga na mga pakis, mura ba kag nag-apply og trabaho, mag-send kanila og murag resume, sila i-check nila inyong channel, then og ganahan sila mo kuan sa imo, sponsoran kanila magsabot mo og pila ihatag nila nimo. Kay kuan ka, ikaw may mo endorso, ikaw may mahimong naong sa ilang brand. So mga pakis, kay bawo na mo unsaon pagtuan, pag reach out sa mga brands to sponsor your video. Ang naka-disadvantage pud sa subscription, one thing ra jud na kanang sub to sub, kay ang sub to sub mo man good, di maguna nimo kuan good organic nga subscriber. Kay ang sub to sub, for example, ikaw nag-sub ka ni siya nag-sub nimo, di man gud tumoy iyang kuan kanang channel or account niya nga moy i-view diha nimo. Maghimo man gud sila mga dummy accounts para makakuan og kuan ba mga subscription ba, bawas ba, mo na nakaway lami kay di maguna sila mo views nimo. Taasay kag subscriber, mubo pog percentage sa imong views, dili ka sponsoran jud sa mga brands.
No. Di yun na pwede. Bahala gamay kay subscriber, at least organic na sila, makita maguna sa YouTube good nga organic ang imong mga subscriber nga motan-ag yun sa imong views. Makita po na sa mga brands nga anda mo sponsor para sa imong video. So mga pakis, another disadvantage sa sub to sub, no? Kay bisan pag unsa nakakakuan abot nag 20,000 subs agi mo through sub to sub, makabantay man gud ang kuan gud na ang algorithm sa gitawag nila algorithm or unsa ba na chichiburitsi gikan sa YouTube. Kay kuan maguna siya tungod kay dili organic ang pag-sub nimo o pag-view. Matinga na lang ka ang imong subscriber mo minus. So kay magbase magud po na sila sa imong views. Sa mo ra yung nasabta na gikan na ninaho ka nang naay opinion lang ninaho kay mao po yung nabantayan nga samtang nagtubo ning ahong channel, mao po yung nakuha. Pero luckily wa jud po ko nag sub to sub kay tuon po ko nga naadyoy mo kuan na ho, naadyoy mo nakadagandaghang tao, nakadagandaghang viewers ug subscriber diri sa kalibutan, naagad jud mo tan-aw nimo mga pakis. So don't surrender. So mga pakis, another thing, og ikaw gikapoy na ka, gamay ra kag subscriber, gamay ra kag viewers, ayaw ka kuan, ayaw jud ka down yan ang ano, dili ikaw ang mangita og viewers, ang viewers may mangita nimo. Kay ngano, bisan pagwa na ilami na imong video, bisan pag puro na kinuanggol, na agad yung malingaw, na agad yung tan-aw nimo sa imong pagka imperfection, na ay mudawat nimo mga pakis. So don't surrender. Okay, let's go. So mga pakis, consistent na dyan, upload mo na ikuan, mo na key kanang consistency within, for example nga 1 week mag-upload ka 1 video or 2 videos. Pahit sa kadyo na anja mga pakis, og nakabantay mo nga wa ko mag-upload og video about sa pin og ang pagkuha na sa kwarta ngadto sa remittance. Kay mao gadyo na dili pwede ang pag-show sa pin, pag-document ana through YouTube videos. Kaya ano, dagan na terminate o na-disable nga videos, mga channel pa magani, labi na sa Amerika kay English magud sila og mag-title sila English. Pasalamat na lamang ta mga pakis kay Bisaya ta or Tagalog ta, di ka ta makuan sa katong na YouTube algorithm nila or sa YouTube nga yung sa panang chichiburitsi diha nga mo detect og mga ingana nga kuan. So mao wa mo kita nga nagpakita ako ninyo og pin ang among gingadto giuban mo na sa remittance, wa na nagikuan kay basin jag kuan dyan ni ma-scan niya ni sa mga taga YouTube, maban na noon tayo noon or ma-disable or ma-terminate, pinaka worst ma-terminate ato YouTube channel. Ay lampod kay madyo na naman ni ahong kalipay, inyong kalipay dyan hudoro kay nagikorta, diba? Another thing mga pakis about sa mga content ngayon yung ikuanan jo, mingon sila nga kinanglan perfect, nindot ang pagka-edit, nindot ang music. Ayun sa ninyo nagunahon na mga pakis, pag sugod mo sa scratch, pag himo mong video sa katong injure yung makaya kunya. Talk to mga other YouTuber, bisag mga gagmay nga YouTuber kay mamanay dali kadyo mga maduulan, pasig na sila'y ikahatag nga content nimo nga bagay para nimo, or pwede sad mo mag-collab kay para ana mo padong, ano, ikaw ni, si Johnny, ana mo padong, thumbs up mo duha, padong mo si Mabaw. Okay kayo. Kanya, pagkahuman na mapakis, na nag-send na hoog ka ng content ko, no? Nag-comment sa akong kuan, kalimot ko sa pangan, ano na may pakita, din dyan diri ang iyang pangan, nga ingon nga mag-prank. So, mga pakis ako, wadyo ko hilig mong prank, kaya di mo ko artista ko, di mo ko katigong mo acting anang about sa prank, ingon siya nga, mag-prank kami sa mga sa pakisgang nya sa mo nga takatigong mo prank nya basin jag masumbagan nito mag-prank tadas gawas di ra bata madula magkuan. Kay di po ko ganahan og mga prank mga pakis kay mostly sa YouTube ang prank scripted. Tinuod ng mga pakis ang prank scripted, ilan jud nang giplano kay para lamang malingaw mo. Pero ako di jud ko ganahan og prank mga pakis, so agang gibuhat kamo na lang yung giprank. Kani mga pakis, dili nila masweldo, gikan is DSWD. Gikan is DSWD mga pakis, I'm sorry.
Kaning 2000 ipalit pa ni na nag usa ka kilong usa ka sakong bugas ni nga kani og mga dilata uron kay pangayuan ba mig resibo mga pakis na sa ako man batay pakita resibo sa tong barangay sabi pala mong atong gisugal shout out is this WD sa atong gobyerno sa atong LGU daghang salamat sa una daw. Ate, I'm sorry dun mga pakisama. Di kinanunaan nga prank. Mawala dun eh. Listen ba ka kay quarantine man ron? May listen man tagawas. Matapit ka muna lamang i-prank. Ate, laaya ka na eh. Ang tagdili mo mga suko. Ate, no? Ang tagitan na unis ko ano, ba no, ang tagkatamungan ng biyuan eh. Ang tag-ilan ng gihuman. Kaya para makaibaw sila nga prank na dahil eh. So that is all mga pakis. Daghang salamat sa inyong pagtanaw sa akong video. Ang tag nalingaw mo, ang tag di mo masuko nga ako mong i-prank. I'm sorry din mga pakis pero lingaw lagi. Ato lingaw man nga to. So para mas mo buong pa na ang channel sa tinuod lang mga pakis wa pa ni kaabot og 100 din ang subscriber pero tabangi ko ni mga pakis. Bisa pabton sa nina tog mga 100 god. Pahit na ka doy. Lipay na kay ko. Naman tay award na sa YouTube na makaabot og 100 subscriber. Puhon maabot ata ng 1,000 so tabangi ko na dyan atong abto ng 1,000 subscriber para legit na dito nga vlogger. Okay! Let's go! Yeah. Another thing, ikaw, kung wa pa ka subscribe, Bisaya ka, ating pakita sa YouTube world. Ka Bisaya rock, so subscribe na. Okay, para apil na ka, member na ka sa Pakisgang. Okay kayo! Arigit! Let's go!